Unsa man ini si pamunog bato ay. Lagi kay paano hadlok na silang tulo kan mas melodya ni Kenji. Ang kanga hay. Ano ba jud nakatingog na kurak. Uy mo uli dai ka. Kami perfect na mong banha. Oh, abi ko nagsabang ko patay no sige chagit ako dito ko patay. Sulod si Joshua nagsaba siguro. Bato kini may mutang ano ka joy. Naaman ng Milda mo pay pag-abot. Aman ng Milda inaan ito. At singgit ta ingos ang kulo di. Bibidalo itakihon. Adi ko ko kay Wag tao ka din. na sagit ay no. Buot mo ko dili kita mo kita bolso. Jojo ko magdaho. Malagi Ako Ibaw ka na. Nini naman ang si Nini na nakabalo. Na? Mo ta jud nakada. Surprise. Good job Ning. Ang Wow, surprise. berting jajang. Ay, pagkadya. Dito. Barato. Hi. Eh, 1, 2, 3, go. Happy birthday. Kaano eh. Ay, akong gwapa nga. Ga-awil akong kuam. Ay, nag-video na ka. Ano po nakaglan ka sa? Dapat si Glenn guys. Kuma na, me. Ano? Atas ba? Abi, tapat picturean kay. Ay! Ang nakabunso. Eh, bunso ba si Dodo? Si Glenn? dili aw. Kuya, kaon! Adi na namo kwan Bida ron ba masirahe itong bintana kanto. sa amo ah. Ada anak maka. Abda kurtina na ano to. Tiya no, tiya. Ya, oy sir. Kita na ang dako. Iba tingin naman kanya. Aw tigin naman ko na ito. Emilia na, Felix. $2,000 years later. Dressing sa to. At injection sa to eh. Ma'am, nag-meeting namin mga personnel. Ma'am, na dyan yung i-request. Kare, isuon ko na. Dapat siya. Kare, isuon na. Huwag pa lang yung mga kwan. Kaya na nag-aari dyan.